Good day, everyone. I am Princess Universe Joanna Brickley, BSHM1C9. So, my reporting for today is about classification of business. Classification of business activities, industry, and commerce. Business activities may broadly be classified into two categories, namely industry and commerce. Industry involves production of goods and services, whereas commerce is concerned with distributions of goods and services. 1. Industry is concerned with the making or manufacturing goods. So, about the aning business activity sa classification kay naa siya duha ka kuan, industry o commerce. Ang industry kay involved siya sa mga product of goods sa services na then ang commerce is concerned with the distribution of goods and services. Sa industry kay mo ni siya industry concerned siya sa making sa manufacturing of goods, then it is that constituent of production which is involved in changing the form of goods at any stage from raw material to the finished product, or weaving woolen yarn into cloth. Thus, industry imparts form utility to goods. So, about aning industry di ay nag-concern siya about sa sa pamuhat sa mga manufacturing sa mga goods, then kanang about sa mga product nga involved sa unsay ka usaban na gahimo siya kanang stage from lain-lain nga mga gamit about sa weaving, woolen, raw materials may tawag into kanang yarn, then para himuong sina. So kanang muna siya part sa industry, muna siya gitawag form of utility to goods. So the goods produced may be either used by other enterprises as raw materials for further production. They are known as producers goods. So about na yung kuan ay siya gamit siya sa like enterprises nga mga raw materials na production dayon na muna siya na ila is producers sa goods. Dayon muna siya the production of plant, machinery, equipment, etc. are examples of producers of goods. Muna siya about anang mga panom, machinery or makina sa pananom, muna siya, or mga gamit kay muna siya example sa producers of goods. So when goods are finally used by consumer, they are known as consumers. So ambot pasabot sa goods sa paitan ng mga tinda ni mo mga goods sa mga pagkaon etc. or mga gamit na muna siya kung kung paitan magamit na siya sa mga consumers, muna siya gitawag og consumers goods. Kanang magamit sila kanang mga cloth, bread, kaunon man siya nato maggrocery ta, so mga tambal, mga uban pa mo, so consumer ang mukuan na. So nabilong gyapon na siya sa consumer goods. Okay. An enterprise may be produce materials will further be processed by yet another concerned for converting into finished goods. So about the enterprises kay ma-produce siya mga materials nga ma-process siya sa kanang lain nga concern sa pag-convert sa nahuman na nga mga goods or mga produkto. So these goods are known as intermediate goods. Kani siya about na process na another sa nga concern na convert na nahuman nga mga produkto. So muna siya gitawag og muna siya intermediate goods. So nanon siya intermediate goods. So muna siya. The examples of this category are plastics, rubber, aluminum or etc. So ang examples ani about an intermediate goods kay kanang mga plastics, rubber, aluminum or etc. Or one pa. Classification of industries. Industries may be classified as to the types of goods produced, scale, investment, and type of technology employed.
So kanang about aning kuan classification of industries kay na-classified siya about sa mga lain-lain klase nga giproduce sa goods o investment type of technology. So ang number 1 ni kay on the basis of type of goods produced, primary and genetic industries. Dahil sa mana siya gitawag siya. Okay. Mana ni ha. Then the primary and the genetic industry. The genetic industry is related to the reproducing and multiplying of certain species of animals and plants, the object of earning profits from sale. So about din ang primary genetic industry kay kanang related siya sa reproducing sa og pag-multiply og certain species of animals ug sa mga species ubot pa sa mga hugaw sa mga hayop dayon og mga tanom na mag-earning siya, mapagkitaan siya o mabaligya inana man siya. So nurseries, cattle breeding, fish hatcheries, poultry farms are also covered under genetic industries. So about anin nurseries, cattle breeding or fish hatcheries kay or poultry farms kay mo na siya naabot sa covered mo na siya nabilong ni siya sa genetic industry. The plants are grown and birds and animals are reared and deemed sold on profit. So about aning mga tanom mo tubo dahil ng mga like anang mga langgam o mga klaseng animals nga mabaligya siya. So no doubt nature's climate and environment. So walay pagduduha ang nature. So ang kanang climate nga ang environment nga kana mo na siya about na importante sa industry o importante usab sa tao. Okay? Extractive industry. The extractive industry is engaged in raising some form of wealth from the soil, climate, air, water from beneath the surface of the earth. These industries are classified into 2 categories. In the first category, workers merely collect goods already existing. Mining, fishing, and hunting is covered in this category. In the second category, the goods are to be produced by application of dense skill agriculture and forestry. So about the aning extractive industry kay kuan ay engage siya sa pagpataas sa mga wealth, sa pagpalambo sa mga yuta kanang about sa kanang climate, sa hangin o sa tubig kanang magbinit siya surface of sa earth. Mo na siya about sa this industry is kay two categories. In the first categories, goods already existing. So naadiri di ay about aning extractive industry kay naadiri ang mining, fishing, and hunting. So about na-covered ani nga category. So in the second category, the goods are to be produced by the applicant of human skills, agriculture and forestry. So agriculture, may manguma or mananom na about ana. So mo na siya mananom, manguma or about tanom kag kahoy kay agriculture man part man siya. So about siya forestry. Extractive industries supply basic raw materials that are mostly the products of the soil. So about the aning extractive industries kay ang supply niya kay mga raw materials nga mostly gyud nga gikan sa yuta. So product of this industry are usually transformed into many useful products by manufacturing industries. About the aning ay arita makakuha og kanang sa kuan sa yuta, pagpatambok. Importante ganang gamit gid kay ni siya. Mo na siya nabilong sa extractive industries. So the construction industry. This industry is engaged in the creation of infrastructure for smooth development of the economy. It is concerned with the construction, erections, or fabrication of products. These industries are engaged in the construction of building, roads, dams, bridges, and canal. These industries use the product of the other industries are the products of other industries. Cement, iron, bricks, and wood, etc. Engineering and architectural skills play an important part in the construction industry. Is engineering and construction firms are organized for undertaking or operations of
construction industry. So about din construction industry kay na-engage siya sa mga creation about anang pagpahimo og kuan mga pabrika. So about na mga product, ma-engage siya pagpahimo og mga building sa mga about anang kalsada o himo kanang about na siya sa construction industry. Then kanang mga bridge. So bridge kana about anang taytayan ana mga kanal. About ang kanal sa mga kalsada kanal na may kanal bisag asan dapitan ay kanal. Again naman siya sa tubig. So this industry I use products of other industry. So nadi ani nga industry diya sa construction industry kay nadri about aning nadri ang mga simento, iron, so mga hollow block or etc. Nadri mo ni siya mga gamit na kinahanglanon sa construction industry. Okay, manufacturing industry. This industry engage in the conversion of raw materials into semi-finished or finished garment goods. This industry creates form utility in goods by making by them suitable for human use. Most of the goods which are used by consumers are produced by gaining weaving and dyeing process to become cloth. Sugar industry and paper industry are other examples of processing. So manufacturing industry kay kuan siya about anang semi-finished or finished goods kanang kuan siya industry nga gihimo siya forms sa mga utility mga gamit na mga goods gyapon pero about anang magkuan ka magtahi ba ron maghimog basket or about ang plastic mga siya nga plastic na mga basta weaving siya mga pagkabuhat about anang manghimo ka og kao siguro about weaving man na siya or dyeing na presa na kuan himo karon og bangkok nga giporma gyapon siya sa mga gamit sa mga tagda or huwag inana and then kuan yapon consumers lang yapon kita ang mga tao lang yapon ang mapalit gamit siya gamiton man jud na siya permi then nasa uban nga process about sa sinina maghimo muna siya sa and sugar industry and paper industry are other examples of processing. Sugar industry about ng mga tamis basta mga tamis mga pagkaon na siya so paper na mga papel about anang mga kuan basta ginama siya sa papel. Okay, muna siya sa about sa manufacturing industry. Synthetic industry. In this industry, mineral materials are brought together in manufacturing process to make a final product. In manufacturing, cement, rocks, gypsum, coal, etc. are required. Soap making pins are the other examples of synthetic industry. So about aning synthetic industry kay mga raw materials nga magdala dadon nga together sabot na dadon tanan kanang sa about sa manufacturing process kay mo siya naghatag og naghimo og final nga product nga about sa manufacturing kana cement so about sa mga semento o mga bato or gypsum or coal or etc. are required. So required na siya so mabilong na siya sa synthetic industry. Then soap mahimo siya soap making pins. About anang sabon nga murag pintal ba so mohimo na siya na og other examples kana examples na siya sa synthetic industry about about ana nga about ana nga mga materials or mga produkto kay semento o rock or coal or etc. og soap making pins about ana synthetic industry. So on the second, on the basis of size and investment, industries may further be divided on the basis of their size and investment. Sige, large-scale industry. Though there may not be any hard and
vast role for such classification, but government has fixed certain limits on investment which is differentiate between large-scale and small-scale industries. At present, the industry is investing more than 3 crore in plant and machinery in manufacture units and in ancillary units uncovered in large-scale sector. Large-scale units are in a position to use less methods of production and economize on various inputs. So, about ano yung large-scale industry kay nadri ang mga paspas nga mga rule nga classification sa panggobyerno, nag-fix ka, nagtarong, nag-ayos sila sa mga limitasyon, sa mga gipang invest sa mga klase-klase nga kanang about anang mga dagko nga ilang gipang imbento. So, imbento sa industriya. So sa industriya kanang naay kanang kuan about anang mga ilang giimbento about na sa large scale industry kay naay mga tanom, part siya sa makina siya sa mga tanom dayon muna siya kanang gitawag og kan about sa mga product mo mong gina-economize. So ekonomiya sa mga gamit sa para sa pangtanom mo siya na about sa gi-invest about sa government ang large scale industry dili siya na belong. So small scale industry, the units having an investment up to Rs1 core and plant and machinery are small units. A scale unit has this disadvantage, lower products and comparatively higher cost of production. So about ani nga kuan sa small scale industry kay naa siya kanang unit sa pag-invest Rs1 core siya nga about sa mga iyang 1 core ang iyang gamit sa pananom makina sa pananom. So kanang kuan siya gamay ra siya nga unit dayon ang disadvantages ra ang skill ning iyang unit dayon ang iyang mga product kay ubos ra. So kanang mas kanang taas pa ang iyang presyo kaysa iyang product. So mo ni siya about sa small scale industry. Okay. Chapter 3. On the basic of technology employed, different units use different types of technology. This classification may be as follows. May siya heavy industry or light industry. The heavy industry is engaged in the production of machinery, steel power generation are called heavy industry investment and employ complex technology in production. So sa heavy industry day kay ga-engage siya sa mga production sa mga makina, dayon sa mga steel. So about ng mga steel kay mga stainless ba na about na stainless ato nga gamit para sa pang-uma mga makina basta mga industry nga gitwan invest or kuan sa technology. So about ani pang-uma man tong other kani siya kanang kuan siya steel kanang mga stainless about na mga technology. So sa atong gipanggamit nga about aning cellphone, laptop or others etc. nga moagi siya kuryente. About anang kuan mga gamit sa mga construction naman siya di kuryente ana. So technology. So bago kay na naman taron sa panahon karon nga new technology. So nga production muna siya nabilong sa heavy industry. The light industry is industry engaged in producing consumer goods, etc. are called light industry. Our production technology is simple and machinery used in inexpensive. So about sa light industry kay nagproduce di pon siya consumer goods or mga uban pa diha nga gitawag siya og light industry. So kanang light lang gyud siya kay mo-produce man gyapon siya pero ang kanang production nga ang iyang pagpa-product kay simple ra nga makina. So kana simple pero dili kaayo mahal. Mo ni siya about sa light industry. Then so about na ani nga sa classification business kay naman jud nato
So commerce na pod, ari na po ta sa commerce. So ang commerce kay all those activities which is connected with taking goods and services for the benefit of both producer and consumers. So about aning sa commerce kay all ano yung mga gipang buhaton nga nakakunik siya sa pagkuha sa mga products, sa mga goods about anang basta mga atong mga kinahanglanon, goods may gitawag ng atong pamaliton, goods may tawag ana nila nga kuan sa mga services nga atong mabenepisyuhan. So makabenepisyo ni siya kanang together sa producer o sa consumers. So about ining commerce day kanang kuan ay connected siya kanang makabenepisyo ang kuan, makabenepisyo og dungan ang producers o consumers. Man siya. People are able to buy goods produced anywhere in the world units the help of commerce. So people, ang mga tao nga kana kuan yun siya able ng kuan sila nga makapalit gito kanang makapalit sila, free sila makapalit sa mga goods. So about ng mga goods, ang mga tinda mga baligya free sila makapalit og baligya nga giproduce bisag kanang giproduce sa bisag asa sa kalibutan nga unit nga kanang tungod sa tabang sa commerce. Ang kanilang commerce kay mo dinhi magtabang na to sa mga tao nga kanang kung asa nimo gustong mopalit, bisag asa sa kalibutan gusto mo palit, basta free ra kang makapalit. Dili ka did-an, free ka ana mo palit unsa imong ganahan. So about ani mo dinhi ang pasabot sa commerce. So commerce activities may precisely be described as follows. Commerce is related to the activities dealing with distribution and exchange of goods and services. These activities relate to trade aspect. Ang commerce related siya sa mga activities, sa mga deals, sa mga distribution, sa mga kanang sa pag-ilis-ilis og mga person ng mga baligya og sa mga stock. Muna siya kanang nagarelate siya sa trade aspect. Dayon, commerce covers all these activities, smoothing or help trade. These activities are transport, banking, insurance, warehousing, and advertising. So ang commerce di kay nakakuan gyapon siya, nakatabong gyapon siya sa mga activities nga kuan ra smooth, dili siya kanang nindot ra siya nga pagkatabang sa trade sa corporation na kaning activities kay mo na siya yang matabangan kay ang transport or banking or insurance or warehousing and advertising. Mo din siya nabilong ni siya sa commerce then etc. or lain pa nga ancillary services and called aids to trade. Muna siya. Commerce is a part of business. Business is a wider concept and includes industry too. Also, ang commerce day kay party ni siya sa negosyo nga grabing makalapad nga negosyo nga kanang lapad nga negosyo. So kuan gyapon kanang nagyapon siya kalimbigitan sa kanang industriya. Muna siya. Commerce is a part of economics. Economics is a study of human beings as consumers and producers, and as such, it has much wider scope than commerce. So ang commerce dai kay part yapon siya sa economics or ang economics kay kuan man siya na mo man siya na ikatunan sa mga sa mga tawo, isip nato katong kita mga tawo kung ganahan jud tang makat-on kanang being as consumers and producers. Kanang isip tawo nga katong ganahan nga kanang kuan maron kanang sa mga consumers o producers. Ang consumers kita man palit ang producers kay katong produce sa atong mga panginahanglanon. Kuan gyapon siya ang commerce, kuan gyapon siya economics pa nag-study gyapon ni siya. Nag-study gyapon ni sa tao nga sa mga human nga kanang mo consume na sa saan pag-produce man siya. And it has much wider scope than commerce. So kanang na siya wider lapad siya nga pagka plano. Business and profession.
Business is a sum total of activities pursued with a purpose to produce and accumulate wealth. A profession is also adapted to earn a living. The purpose of both business and profession is the earning living, though both looking similar, yet there is a difference between the two. Kanang kuan ay business and profession kay about unay kay na total sila kanang kuan o sa pag-pursue. So about ana kuan jud nila ang kuan dapat makuha nila. Ang purpose ana niya kay kanang wealth, kanang sa pagpanimuyo o mag-earn, magkita dapat na kay kitaon. O so inana jud na siyang business while kapuyo man kita sa kalibutan na usa ka business ko ana para mapalago ato ang negosyo. So dapat mukuan jud mangita gitag way nga para mokita ang atong negosyo. So kanang ang purpose ni ana kay mo na siya mo earn living. So ang purpose earn living. Then ang earn living nga while ganegosyo ka dapat naasay kita. Kanang sakto ang tarong ang imong kita ng naa sila kanang similarity dahil naa sila differences. Then ang business and employment. An employment, a person serves an employee under certain agreement and speed of agreed enumeration. So kanang about anong employment, business employment kay serves usa ka employer, then certain agreement and speed and agreed nga agree siya sa pagbayad nga enumeration na siya nga paagi. So that's all. Hope you will learn about my discussion about the classification of business. Thank you for listening. God bless. Okay, I'm done my reporting. So here's the 5 questions. Please answer it, Miss Lavinia Humalon. Business activities may broadly be classified into 2 categories, namely blank and blank. Industry and services. Okay. Number 2. Is concerned with the making or manufacturing of goods. Industry. Okay. Blank produce may used by other enterprises as raw materials for further production. Goods. Okay. What are the 4 classification of industries? Primary and genetic industry, extractive industry, construction industry, and manufacturing industry. Okay. Is related to the reproducing and multiplying of certain species of animals and plants with the object of earning profits from their sale. Primary and genetic industry. Okay, thank you, Miss Humalon. You're welcome.